Gimbestigahan karon sa Davao City Police Office kung DCPO ang viral post sa usa ka netizen sa usa ka pulis kinsa aligasyong wala gabayad sa gipanguhang street foods. Sa AFP-PNP press con, gibutiag ni Police Major Maria Teresita Gaspan, DCPO spokesperson, gina-identifika pa nila ang maong pulis nga aligasyong nangabusar og street food vendor. Gibutiag ni Gaspan, ginasubay nila sa closed circuit television kung CCTV footage aron daling maila ang maong giakusahang pulis. Gitataw ni ini nga dili nila itolerate ang bisan unsang matang sa pagpangabusar sa mga otoridad og mga hiwing binuhatan. Gibutiag ni Gaspan, pahamtangan gayon nilag sanksyon ang nasangpit nga pulis kung mapamatud-an ang maong aligasyon. The First Davao City Police Office does not tolerate neither condone any inappropriate behavior, misconduct, or irregularity, mas more of abuse of authority sa allegedly committed or committed by our personnel, especially in our institution. That's why padayon ng among investigation niini tungod kay we are promoting competence, integrity, and discipline sa atong mga kapulisan, especially ng Davao City Police Office. Sa nag-viral post ni Angelica Almaden, gisaysay niini nga alas 3 sa hapon adlong Martes, Agosto 9, samtang gakaon siyag street food adunay niabot nga patrol car. Diin ni kanaog ang usa ka pulis. Nakita niini ang vendor nga ubay-ubay ka mga stick sa iyang baligya ang gisulod sa supot ug niyamar pa ang pulis nga dungagan pa kinig hotdog og extra nga suka. Gikadismaya ni Almaden ang pagsibatlang sa maong pulis ug sa iyang pagpangutana sa vendor, sagad na kinimatod pa nga ginahimo kaniya sa maong mga pulis. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyo Man ay Miginita, Tatak RMN.